3. Guys, guys kanin guys kandi man mukpo limpyo rin mukpo ko ba mga bisa ego mga salig ito guys kay turo dito sa loyo sa taos ko mayan yes guys videohan ko na guys kay sunod tuig ako ni bolon kitang katag Pala-pala pa ba lagi na mo? Wala naman gani mo kayag kamot. ayaw kay orang Ano man? limpyo ko Mapanos? panos siya kumuton mga panuhay ni kuha na ni Mana fertilizer nimo? fertilizer ba yan sa mga sagbutis ano sa mga kinaing mga durianis Dili ko di kag tarong tanom. hindi ko mga tanom idol All around jud ay kaday. all around ba sama na sa SPL Sa nang SBL. meaning nga SPL idol saka bunot lugit Jawad. Dito sa Ricardos kaday. okay ito na idol limpyo ko na idol kay ginahay sa mga amoy sa tiba mga amoy sa muhay na to Ang limpyo na pagkakay imo palit og binlod. ay pala sa binilog ba ikit na ko oras panahalin to Mo lobi di mo kay maklaro di ka ram di. Tora dito tora. ano kung palit yung binilog ba basin day palit lagi sa kilog tunga putol Sa kilog tungag putol. mga sa idol Wala lagi nagsulay og swerte-swerte day pangyawat aron mo daog. napatay ko na siyang adlaw akong girambol ka uno mo yung kadaog yun mo yung kadaog balilig hapon Sa pa-backward to. akong patan 5-10-5 man 5-5. Wala di number sa swerte sing ana. naaman 5-10-5 Gwapo lagi kag Rick oh. Rick Kaghapon imong sa dina green karon Rick green. Unsa may pasabot ani? napukoy Rick nga silig napukoy Rick nga original Rick ba nga orig ba mga Spanish mga artist ko mga Spanish Kasi na sa ipatimbang. patimbang ni sunod tuig mahalis mga halinis ba kanang mga marites dyan si marites dyan pabligya la Jawad. Po di kay mga marites day. sukukuha ng mga marites Unsakan man yung marites para makit-an? kuha ngipon ba Unsa mo pagkawala sa nipon? para putukong martilyo Grabe. Brutal lang kay karon eh. Hukas lagi ka lagi. tapos na guys kaya para Mawala ang mga labit-labit. mga labit-labit yung mga kainis ka kandingis ba